Dumiga. Dumiga. Nag-video ko si imong laklak nga panty day. Lak, oversize bangag kanang lak. Di laklak jud day, ato na lang jud nang kumplituhon day laklak. Ano lagi day? Lala pa tay. Ay. Day. Saan naman ni? Ibagak sa tanah din. Sana all nakadaog. Nakadaog ang biyabas. Sana all nahubo ang laklak nga panty. Okay kayo. Hay man to nagit-an ako oy. Maluin taon mo sa mga viewers ani. Donate in taon mo panty bisag ka to lang Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ang atong bilat. Oh, tanawa, timanan ninyo. Tungod sa kalaklak siyang panty, ang yan ako nung bilat na kuno hala. Hala, paningkamot versus paninguha dambing, walay mo luwas nimo, walay mo tabang. Agay. Mao na naginag ingon day. Nga mamuhay jud ka ng tahimik day. Hala dambing, mura na kag bakukang. Mura po kag trabungko day nga inog fight na. Oy, nahubo na jud. Yehey, wingi jud dambing, nahubo yang pante. Agay. Why problema kay double ang pante. Asa to kung buha oy gikuha. Nakita kang video ko? Nakuha ni mo day Manilin? Aw kana. Lamian ni day na asin na isuka sili. Wow. Halagi.